Gipusil patay ang usa ka delivery rider sa LPG tank samtang padung-unta mag-deliver og LPG sa kayayang motorsiklo. Nahitabo ang insidente sa barangay Bungtod sa lungsod sa Giwan, Eastern Samar, Biyernes sa buntag. Giila ang biktima nga si Ramil Ortida Morpus, taga Tagpuro, Giwan, Eastern Samar. Sa dihang natumba, giusban pa kinig pusil sulod sa 5 ka higayon ug dali dayon ni sibat ang suspitsado. Upat ka mga drogista ang nadakpan sa sunod-sunod nga pagpahigayon og bypass operation sa dakbayan sa Talisay ni adtong semana. Unang nadakpan mao si Jose de la Victoria, 49 anyos ug Mark Lester Ravanes, 28 anyos, didto sa Purok Repolyo, Barangay Poblasyon. Usa ka oras ang milabay, nadakpan sab si Christian Philip Ibanez, 39 anyos, dito sa Barangay Kansuhong. Wa sab magdugay, nasikop si Danilo Balingit Jr. alias Dabog, 34 anyos, nga taga sityo tunga Barangay Tangke. Si Police Lieutenant Colonel Randy Caballes, hepe sa kapulisan sa syudad, ni tataw nga subsob ang ilang pagpanakop sa mga tao nga nalambigit sa ginadiling drogas. Nakuhaan ang mga dinakpan og drogas nga gibanabanang mabalor og 211,000 pesos.